sa mga bagong awit, ang kalibay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daigod ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalibay tayo sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanin. Mga igsuon, atong iampo nining misa ng atong mga leader sa tibuok nasod ug sa kalibutan magpatalinghog sa tawag sa Ginoo sa pagsunod sa iyang mga pagtulunan na kining atong padayong pagsaulog nining mga simana sa Adbyento muhatod sa tagtag sa kanato sa pagpaabot ug pagdawat sa atong manunobos dinhi nining kinabuhian. Ang ato usab nga mga benefactors and donors padayon nga nagpadayon sa pagtabang nato, padayon untang makadawat sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalinaw kahusay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagluwas ka sa tanang katawhan gikan sa karaang kaulipnan pinaagi sa pagpadala sa imong bugtong anak nganhi sa kalibutan. Ihatag kanamo nga nagpaabot nga mahinangpon sa grasya sa imong gugma nga makadangat kami sa matuod nga kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel. Matuod gayud kini o mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem. Dili na gayud kamo maghilak. Ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, inigkabati niya kaninyo, tubagon kamo niya. Bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol ug sa tubig sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab ang inyong magtutudlo, kundili inyo hinuon siyang hikitan, kun motipas ka sa tuo o sa wala, hibatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo nga moingon, di ara ang dalan, subaya kini. Ug paulanan niya ang binhi nga inyong ipugas, ug hatagan kamo niyag daghang abot ug daghang kasibsiban sa inyong kahayupan. Ug ang mga baka ug mga asno nga gigamit ninyo pagdaro, mangaon sa labing maayong kumpay. Ug sa kabukiran ug kabungturan,
mudagayday ang mga sapa, inigabot sa adlaw sa pagpamatay, inigkapukan sa mga tore sa inyong kaaway. Ang bulan mahisama kahayag sa adlaw, ug makapito unya pilua ang kahayag sa adlaw, kung tambala na sa Ginoo ang samad sa iyang katawhan, nga nahimo sa iyang kastigo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dayga ang Ginoo kay siya maayo, awitig pagdaig ang atong Dios. Kay siya mahigugmaon, angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagakatibulaag sa Israel. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Iyang giayo ang masulubon, iyang gibulong ang ilang mga samad. Siya nga nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dako gayud ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa gahom. Ang iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios
o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Adtua hinuon ninyo ang nangawala ng mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa tubag nato sa Salmo nag-ingon, bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Nganong bulahan man kay matud pas unang pagbasa, ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inig sangpit ninyo kaniya. Inig himo kuno nato mga desisyon, tubagon dayon igsangpit nato, tubagon dayon tas Ginoo. Nya magsigi na siyag sunod-sunod nato nga inig tipas kuno nato sa tuo or tipas taswa mo tingog dayon ang Ginoo ug moingon diara diri ang saktong dalan. Mao na kita dinhis kalibutan sa atong pagpanaw, wa gid tay kasiguruan, wa ta kahibaw og unsay mahitabo sa unahan. Daghang liko-liko sa atong kinabuhi nga wa ta kahibaw unsay sunod. Kadtong nabiktima sa gubat, porte tingaling tago-tago nila, dagan-dagan, pero pagbutos bomba, igo sila, patay dayon. Wana, human na. Ang ilang mga plano, natapos na. Ang ato sa mga leaders, ila tingaling pangandoy nga mudaog ni aning gubat, ala, pamumba dayon. Nya, ang ilang gisugo pagbomba, naigo sad sa counter nga missile, patay sad. Wa gyapon matuman iyang pangandoy. Kadto sang dihay linog karong bag-o, mga tao ato may kay pagkahinanok tingali, pag uyog siyuta, lusno ang balay or unsa dihay na nga hug, igo, patay. Wa gid tay kasiguruan. Kinsa may nahibaw sa atong future, kinsa may mas nahibaw sa atong kinabuhi, ang Ginoo. Muna kini di ang pagpangandoy nato sa pag-abot sa Ginoo. Nangandoy ta, nagampo ta nga ang Ginoo maoy motudlo nato unsaon paggamit, unsaon paglakaw niining atong kinabuhi. Ang mga binhi nga atong itanom, kung dili na napaulanan sa Ginoo, igo ra kita mangandoy. Kanang mga mag-uuma ba? Ako mag-uuma masad ko sa una. Mangandoy gid in taon may unta inig pugas da. Inig kanang mahuman nag-abli ang umhonon unya magsige na migampo may tagmuuan karon makapugas na ta. Nya inig pugas pod mo straight sa dang init og mga duha ka adlaw maintag mo uwan da kay aron moturok tong binhi. Ana ra gyud igo ra kitang mangandoy kay dili man kami mo igabuot sa uwan. Nya kun ang Ginoo atong saligan, dili niya pakyason ang atong pangandoy bisan paning nias atong kasing-kasing. Gikunobe ingna kuno nang imong tupad diha unsa may imong pangandoy ron na
ngandoy kang makadawat og bonus, ana, ngandoy kang maayos imong sakit. Ay uban ron nangandoy nga di unta matapos ang tuig, makauyab na unta. Nasay uban ngandoy nga maka second time ang mga byuda ba. Ngandoy na sila second time. Ana. So mga byudo mausad. Daghan tag pangandoy nga makalipay nato, pero kaning tanang pangandoy atong i-surrender sa Ginoo. Harii Ginoo. Mao na diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nagpadala sa iyang mga tinun-an unsa may iyang sugo sa iyang pagpadala. Ingon siya, ayuhan ninyo ang mga masakiton, papahawaa ang mga yawa, hinlui ang mga sanlahon, niya isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Pulos gyud siya mga butang nga makaayo sa atong kinabuhi. Ang sugo ni Kristo makaayo gyud sa kinabuhi. Pero ang iyang sugo, pag-ayos mga masakiton, pagpapahawag mga yawa, pag limpyo ani mga sanlahon, kaning mga bungol, makadungog, mga buta, makakita, pulos in a form of service. Ang buhaton sa Ginoo nato, dili siya mo magic na kita automatic ayo dayon igabot niya nga igsangpit nato, labi na ginang sangpitan niya ayo dayon ta nga kanang kita giayohon ba. Niya ba tay tendency nga ang atong pagpangayo sa Ginoo pulos gyud atong kaayuhan, suguon detas Ginoo. Ingon siya, sa dili pa ka maayo or aron ka maayo, himuon ti kang instrumento sa kaayuhan sa uban. Ang pangutana, andam batang mupaambit or mualagad aron mahimong nindot ang kinabuhi sa atong isig katao. Anda mo dili. Sige, way tingog. Unsaon man, ayaw pagsigig hunahuna sa imong problema. Pananglitan na kay sakit, kanser. Ayaw paghunahuna nga ikaw ra gyud na kanser. Naay millions of people in the world nga nangakanser. Parehas nimo. Ang imo tingali stage 2, ang ila stage 4. Porting daghana. Nakaron inig ampo nimo para sa imong kaayuhan, isip cancer person na cancer, i-appeal ang uban nga sa imong pagsakripisyo, pagampo, ingna Lord, nangandoy unta ko nga maayo aning akong cancer, niya ayuhasad ang tanan nga dunay cancer karon. Kining akong pagsakripisyo, pagrosaryo, pagsimba, kining akong pagtuon sa imong balaang kasulatan aron ko maduol nimo, ako sa ning sakripisyo aron maayo sad sa ilang mga sakit nga kanser ang tanan nga dunay kanser karon. Nya may ngodayng Ginoo, sige, silang tanan akong ayuhon, ikaw lay akong patyon. Nana. Nya okay ra nimo. Di man mong tingog. Okay ra dili. Dili. Okay. Sige. Mo na inindot kayo. Dili kay magsige tag pangayo. Pareha bitaw nila ni San Roque. Si San Roque nasakit man to siya. Sa upa siya masakit, nitabang siya sa mga masakiton. Nya sa dihang nasakit na siya, didto siya sa kakahuyan kay di siya gustong mahimong problema sa iyang isig katao. Og ang iyang pag-antos sa iyang sakit og sa iyang kasakit, iyang gihalad aron maayo sa sakit ang mga masakiton. Mo na hangtod karon si San Roque atong sangpitonon aron
maayo ang atong mga sakit ug ang mga sakit sa atong mga masakiton. Mausad ang gibuhat nilang St. Therese of the Child Jesus, 5 ka tuig siyang nag-antos iyang sakit. Ang iyang sakit ug ang iyang kasakit gigamit niya sa pag-ampo aron nga maayo sa ilang sakit, mulampos sa ilang mga tumong ang mga tao nga dunay gibuhat, labi na gyud sa mga misyonero sa simbahan, labi na gyud sa mga taong dunay mga panginahanglan. Dili ta magsigi hunahuna sa tong kaugalingon. Gamito nato ang atong kasinatian sa Ginoo sa pag-alagad. Muna dinis atong parokya nagsigi tag pangalagad. Maligya ta karog slots, walang sa kuroy update, ugma na lang baligya tag slots dinhi, di gid ni para sa ato. Aw niya say para sa parokya, para sa atong kumbinto, pero mas gitan-aw nato para unsa maning kumbinto, maligya tag SBF dag, para unsa maning sitiyo nga ato maning sigbaligya, para sa siya sa mga way balay, atong matukurag balay. Ang kumbinto para sa atong formation center o para sa puy-anan sa mga pari, nag-alagad simbahan o kanang mga way kapuy-an nga muanhi sa atong parokya nga mga transients, ma-accommodate pod nato. Nya kining atong DSAP, kining investment slot, saon man sad ni nato para gyapon ni sa paghimog dakong proyekto sa atong Columbari, unya ang maong proyekto itabang nato ngadto sa mga panginahanglan sa simbahan o sa mga kabos natong katawhan. Pulos gyud ni siya nakasentro sa pagpangalagad. Kay mao man ni ang misyon sa simbahan, mao man ni ang sugo sa Ginoo. Yan ingon pagid siya diri, nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Di na ta maghuna-huna og baos, di na ta maingon ngigagod ako nalay sige og ampo para nila. Niya ako di am sa puy akong panginahanglan. Ayaw na ana. Matud pas Ginoo, sige lang jud alagad. Kay ini kahuman natog alagad, ang mobayad nato mao ang Ginoo mismo. Matud pa niya, ang manghatag paghatagan, ug ang manghatag og mas daghan pa hatagan sad og mas daghan pagayod. Pero doon na sad siya counter ani, ang gihatagan og daghan paninglan og daghan, ang gihatagan og mas daghan pagayod paninglan sad og mas daghan pa. Dunay paningil din hinato, pero hatagan ta niya, di siya magkuwang ana. Una, ang atong kadasig sa pag-alagad atong ipasukad sa kamatuoran nga sugo ni sa Ginoo. Mao ni ang atong paningkamot aron ang Ginoo moabot sa atong kinabuhi. Nya iya dayon tang tultulan sa dalan padulong ngadto sa tinuod nga kinabuhi. Samtang ni apata dinhi nagpanaw. Kay kani man atong kinabuhi dinhi mga igsoon, panaw man ni. Nagpanaw ka, nay uban nato nagpanaw nga naay asawa ug bana, nay uban nato nagpanaw naay anak, uban sad way anak, naasay uban nagpanaw wa maminyo, naasay daminyo. Basta nagpanaw gitang tanan. Ano atong sige karog magnify sa simbahan ang atong synodality of the church. Nagpanaw ta, lain-laing kahimtang, lain-lain og mga gipamati, lain sad og mga giatubang, gisagubang, pero usaray atong padulngan kadtong kinabuhi nga giandam sa Ginoo. Hinaut unta nining panahon sa Adbyento, masinati nato sa mas konkreto nga kasinatian nga ang Ginoo miabot na sa atong kinabuhi. Manindog ta. Mga igsoon, ang Dios Amahan nagdapit kanato nga mahimong iyang mga alagad
Busa magampo kita nga mapaubsanon sa atong pag-ingon, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang nagapanaw nga simbahan, magdasig sa katawhan, sa pagbago sa ilang kinabuhi, sa makanunayon nilang pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong ug sa buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, ang mga misyonero nga atua sa langyaw nga mga yuta, magmalampuson pagdala sa ebanghelyo, sa kaluwasan ngadto sa tanan nga ilang mahimamat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi, ang mga ginikanan, mupasa sa ilang pagtuo, ngadto sa ilang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, ang mga idaran, ang mga nagbingaw, ug ang mga naguol, makabatyag sa gugma ni Kristo, pinaagi sa pag-amuma ug sa pag-atiman sa ilang mga kabanay ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw didto sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Langitong Amahan, tabangi kami sa among panglimbasog, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag, nadawat na mo kining among gihalad, ang panupino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanon sa kalagalang kanan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsaka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nawato unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa inyong ngalan, alang usab sa puslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat, kalamidad ug mga violence. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kananunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami titugyan sa pagsulay. Inuluan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata gini sa akong handumanan. Ini ang akong dugo, diula sa inyong kapasayloan. Dawata gini sa akong handumanan. Ining langit nung kalanon, ginawat sa kabus. Ang sa gaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunobos pinaagi sa imong Dios nung panabang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung presensya, divine presence. Ang ato lang buhaton, ato lang gid siyang paminawon ug magpatudlo taniya kanunay sa tanan natong buluhaton. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba